Hi guys, panibagong araw, panibagong vlog naman kay Jara. Grabe sa kakusog sa ulan guys, ang sapa ni Apaw kami gibaha. Si Jara wa jud paki nag-share sayo pa bisan kami gibaha na. Napa siya pa shout out wa jud siya naluoy siyang papa nga nalimpyo na sa baba kay tungod ani kadako sa sapa. Napanisa ka boy pakit cute tigkaon siya baba kay tungod sa kamera siya nakita. Tanawa gud ni si Jara digid mahimutang ni bata. Sige lagyaw yaw kinsa kay istorya na niya. Tamak-tamakan pa gyud ang bid murabag iya ha. Lahi betong imuha o lagom na kayo way laba-laba. Awa pinahigda pa. Umauna din ni pagkagabi nagsugod ng baha sa mua. Sinsay na kay ang video kay baguhan pa. O pangit lang yun ang iyang kamera. Apoy kay hakot sa mga gamit. Nunya pagkahuman ang mga lapok magpabilin pa. Bastang paita lagi ning mabahaan ta. Takabalo asa ta magsugod inig mahubas na. Napay ulan nga way undang-undang tanawang dala na mo di na magihan kay hala. Sa taas tubig sa dalan nga mura naman huonig fish pan. Paghuman sa baha deliver gyapon tag manok unsaon na lang atong panud-an. Awang freezer gisaka na namo sa sakyanan. Kay mahal biya na ug lisod biya kay madautan. Dayon gyapon ta sa tong negosyo bisan nagkabaha. Paghuman atong deliver kay sa baha kumbati na pud biya. Tanawang tubig hay salamat kay medyo ni baba. Pero diri sa mua naglunok pa. Ubay jud atong sa gupaon ani ba. Luoy sa mong balay kay ubos na mangud kay ni siya ba. Kamot sa tapangitag kwarta ani para masolve ni problema ha. Saon taman karong panahon na di pa man jud nato makaya. Kamot sa ta para makita tag pangwarta. May pamuang washing naglutaw na o nag-una-una panglaba. Unsa kay resulta sa nilabahan ni nga ang lapok og tubig murag chocolate na. Dira ditong sapa nga hastang takua nga nibaha sa mua. Ay nain tao gulan ha kay basi musaka pa ka mubaha na pug balik sa mua. Maluoy taon ka. Sige migbawas sa tubig hala. Magbalik-balik raman siya. Sakay anigikan ng tubig nagtubod naman siya. Sige tagbawas og tubig. Ubalik ra gyapon siya. Hay, nako, hasta na biyan akong kapuya. Ulan ako ang sapa og dara hala, kadako og hasta gyud niyang kusuga. Maoning sapa nga duol sa mua. Tanawa ra gud og kanimo Apaw, grabe jud. Kakapoy niya hasta pag yung hadlo. Agi pagig ka sa dalan nga hastang lapuka. Grabe jud ning gibaha gibuhat diri sa mua. Grabe na gining lapuka. Pwede na siguro ni tamnan og humay pa. Dira si Jara gikapoy na siya gligo sa ulan ug natulog na. Ayahay ni bata. Dira ang papa kung bati lang yapon tirada. Ay nako kanas sa pakatamahuman ani nga ang tubig magbalik-balik raman siya. Pagay tamahuman napay ulan magsamok-samok pa. Diri na lang mahuman akong video kay manarbaho pa ko og manglimpyo pa diri